Ay mga katiktik at tumi sa ila Gisa ug ni Adil man laag mi dito sa ilaha kay kanang laay man panahon gud karon. Laay man ko diri sa balay kay ako ra man isa og si Re nya man laag mi dito sa ilaha amo tan-awon to. Mga katiktik, nangatag namin og pedicab kay mga to namin sa ila Gisa. Kay sa tinuno pa pag pedicab. Ay mga katiktik, nakahit mi og sakyanan padung sa ila Gisa. Trapo kan. Oh. Uy, madre. Okay. Mga katiktik, inabot kami sa ila Gisa, naara ilaha. Oh. Ito. Adel! Ha? Uy, human naman minangaon. Dagan ang mga asudan. Ngayon tulad ko kayo, mamiyaktig ka dagang birthday. Na kanipa, na atang tindang, na kalali. Oh. Hindi may imong sudan di ay. Laag man lagi. Vlog ba? Ha? Mag-vlog mi daw mi diri Kay dagan daw nangangita na ako mga katik-tik. Nagandang nangita ako mga katiktik. Upang mata mga katiktik. Sukad na gahapon pagkasiga. Karon na. Ay mga katiktik, Kaya mga nga, gali na ulme. mong tagak mo pasigat. Si masudaan. An. Si masudaan del. Naliplop. Diplop. Biflop. Ang bala na ko buti na ako bala din ng isa ha. Ha? Sa kabubo ka rin mo, sabi ko. Na may dahil mo bala. Katiktik, magkaon Ama, ako isa na kay magkamog. Bag-upo ko Luto-luto yung matakaroon. kadlaw o gabi eh. Kay Uy, kapuro. namat. Dugay ko na mata kay lamig akong tulog. Lamin yung tulog. Oh, napagod ko klase karon. Kung tatukan ko eh. La, lamin man din sad Allah. Gulay po hinatod Jeffrey gulay tinunuan bandabong. Dama apa isda? Ya. Bulinaw nga pinasiw. Apa isda? Nakapaod. Dagan kaayo. Wala. Napagbabay siya.
Inangay. Inangay, nakatik-tik. Nagkaon pa ko. Ay, mga tik-tik. Nagkaon si ate. Wala kagkaon. Mana? Sultan gulay, daghang gulay. Wala kaya. Wala kaya. Inatag ni Uncle Jeffrey nga gulay nga dabong tinunuan. Dito mo nagpuyo sa balay ni Uncle. Dito mo nagpuyo si balay ni Uncle Jeffrey na balay. Wah, gihatod lang dito sa balay nako. Mo? Gihatod ang gulay ganit luntag sayo. Gihatod ka ipol, gidala ang gulay. Kaya naglaglaag mo. Naglaag na pod mi diri kay mag-vlog mi diri kay daghan man nangita kang ate. Asa na daw o wa naman daw asa man. Naman sa balay. Mo na ngangan bitaw mi. Nabutan na kaya. Ay mga katik-tik, manang balay, pakita na ko sa inyo ha. Ano yung kusina na? Ano yung lutoan? Ano yung tindahan? Tindahan na mo. Na mo ni among kwarto. Ang biba panuway. Mo ni among kwarto. Dali may tagahigda. Pero nalay bitin. Ay, bitin. Nagdara mga kuwan. Bitin. Mo ni among mga sapatos. Mga ligid Mga sa kuwan uniform na ako. ligid na mo diya. Naapod ko yung sapatos. Mga sanina. Dari mo. Naapod ko yung sapatos. Dari may tagal. Bago na nga ligid. Ay mga katek-tek, mo na mong gawa sa balay. Ito mo. Lagi sagingan. Ilaha man na. Ay, lahat na. Dili na inyo, ha? Oh, dito may tagaligo. Asa na bomba dito? O, naato o, katong taas. Naadari mi tagaligo. Magkabo mi. Nara ang mga sabunira. Dari mi tagaligo. Nanapoy. Kuan dari mga lubi. Dari po, dapat may mga sanina. Mga labunod. Mga labhonon. Oh, napag may sanina nga bili labunod. Kani, magbali mo ni. Tigo mo na mo butil na. Mga san! Mga sinina! Kani, among duyanon. Mga sinina! Napay isa. Duyanon. Na ang kana, kwarto mga namo sa una. Kwarto. Katre. Ay, katri man na mo sa una. Nga na wala man maghigda dira. Na, ha? Nga nang wala naman gamit. Na, ero na may naghigda dira. Ero na. Ida may higda. Uy, ang manok ni higda naman dira Na, kung walay putin kay magkuamit papel. Sindihon na. Anaw na mo kay. Kuan na kay. Sige, kay. Dari, kung walay putin, dari na lang ni magsunod. Mag-ana na lang po kamoy. Para sa gabi Maghaling na lang mo. Hay mga katek-tek, money mong balay pero simple la among balay. Pero lipay lang may kinamay ng lag sa mua. Si Papa, si Mama, si Adel, ako, mag-uban rami. Ha, lipay na ka. Oh. Kaya nalipay po ko, nalipong po ko. Nalipong man ka. Mga tik-tik, nalipong gad ko ganina. Nga naman. Kay, naglipong-lipong men anding. Nge. Ila. Og ate og ako.
First door ka to kung di ko ako Asa Sige. diri? Dasa nara ba? Nga, uy. Ano? Naipit na Ito, ana ra bitaw to. ba? Aw. Ay, sa Kahit pa lang sa nara. Labay na na dire. Just me lang first door na. Wala gisa ka, Kanya sa paano isang labay? room. ba? Ila may bigas. 100. Ay, balik, uy. Ay, balik, uy. Kaya mayroon. May bandit mo video na magalit may bandit. Ay mga katiktik. Ni ay saging mga katiktik nga dagko kayo. Gagmay. Ako daluhin sa balay. Duha, imuha. Ako Hmm. kay duha. Sa maning Ano ang may sila ka? Ilabay na ko nila. Panlaban niya. Tawa na! Yan yung mga katik-tik lami ang mga saging di ari. Ang ding ilaw, be. Di pa nga nila manog. Hipan. Manog, ako lang yung dalo ni yung nani kay long agon unya tunlo siya. Tunlo sa puan. Ginamos. Wa na. Luli ito. Oh, unsa? Hipan, hawa. Dili. Pan. Aligatang, labaya na. Ang. Na. Wa ka di abto gani sa kasagbukan to di ka magsuok-suok na. Ay bang ate. Ate ba? Tikyana kayo daw. Ha? Tikyana. Kalibang. Hama inyo kalibangan diri, humana inyo pasilias. Wala pa. Na. Tugol ko ninyo ko kay mga plastic ni naibig ka magtugol plastic ka. Dali, nabunta. Dali, nabunta. Daman, Ato tata, dito ah. main. Kapit ka gatong kalayo. That's all. Hama inyo si Ar. Si ang kumanan. Kapit-kapit pag sponsor mix si R. Hamay ba nga Ano ba mo, panahon man yung CR? Na. Awa Ay, niya kay gitabunan mulot. ra na. Naam. Igalutan ra na. Pana. Kalutan na ni Papa Lulong. Kana mahalin ba ang mga plastic ingon ani? Wala ay naapko mo na lang. Bakwaon mo pa ako na. Di man naliki. Oh. Di man nabuklot. Kani sili tapupong ano magmaugad daw-dawan aw dito pang dai diretsyo. Na nakakita ko dupa. Awa. Baka kapit-kapit mo pala tigmak. Na, manguli na mo ya. Hindi na mahuman na. Ya, Wate. tin. Sa pa. Mama!
nga gamay. Uy. Hi mga katiktik, maura tong among vlog. Hinaot nga nalingaw mo. Amping mo kanunay. Bye-bye.